Nag-viral karon sa social media ang usa ka Cagayanon nga migraduar cum laude sa UP Diliman luyo sa iyang kapobrehon. Ato siya ilailahon sa report ni Cyril Chavez. Kini si Rene Principe Jr., usa ka Cagayanon nga migraduar nga cum laude sa kursong Bachelor of Science in Applied Physics sa University of the Philippines, Diliman. Tubong Davao de Oro ang pamilya ni Rene ug mibalhin sa Cagayan de Oro human nga masunog ang ilang gipuy-an. Ning bag-o lang, nag-post si Rene sa iyang kasinatian. 5 sila ka mag-igsuon, iyang amahan usa ka security guard ug ang iyang inahan usa ka tindera. Saysay niya, mga sobrang pagkaon sa gitrabahuang resto sa iyang kuya ang iyang baon. Misamot ang ilang kalisod dihang nabiktima sila sa bagyong Sendong niadtong tuig 2011. Apan bisan niini, naningkamot siya aron makahuman og eskwela. Minsan din I take part-time jobs as tutor. So I teach math, science, computer programming to high school students here. Kasi minsan nga delayed din yung scholarships na. So it was really a long struggle. Bata pa lang, achiever na sa eskwelahan si Rene ug tungod kay wala sila'y kwarta pang kolehiyo, nang apply siya og scholarship sa gobyerno nga mo'y nitabang kaniya nga makahuman sa pag-eskwela. Grabing kalipay ang gibati sa banay ni Rene, labi na ang iyang inahan ug amahan. Anong problema taan na siya ba? Ang wala man tayo mahimo kay mao na pagbuot sa Ginoo. Pero sa iya siguro nga nang umna sir. Iya na ginahon ng una maning kamot siya nga nakita niya unsa among kalisod. Proud ako sa akong anak sir. Tungod sa among kapobrehon nga nagihan, hindi basta-basta sir. Bisag asa lang sir nga lugar nakaabot. Wala na magdahom sir nga ang akong anak sir makahuman sa kurso nga ng physics sir. Karon, hinay-hinay nang naplastar ang pamilya ni Rene sa ilang gipuy-an sa Zone 4 Pasil sa Barangay Kauswagan. Usa na siya ka junior faculty teacher sa UP Diliman ug nakatakda sab nga mokuha og masteral degree in physics. Buot sab niya nga moserbisyo sa atong nasod ug mapakusgan ang industriya sa siyensya sa astronomiya. I want to support the Philippine space industry in general. I believe it is very important, lalo na disaster prone tayo na country. We need weather monitoring, we need risk prevention. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.